DXDC Radyoman Report. Tulo ka mga probinsya ang ana sa state of calamity sukad pa sa gibilin nga kadaot sa shear line sa Davao Region. Matod ni Ednar Dayang Hirang, Office of the Civil Defense 11 Regional Director, ang Davao del Norte, Davao Oriental ug Davao de Oro maugyoy nagrabihan sa kalamidad tungod sa trough of low pressure area kun LPA. Sometimes kahit difficult. Now, we are in a difficult situation. Ang particularly ang mga gagawin nyo nga nagpuyo sa Davao Oriental, Davao de Oro, o Davao del Norte and in Davao City. Nakatala og 5 ka mga patay sa Davao de Oro, dinduha sa New Bataan, 3 sa Maragusan, samtang 1 ang angol sa New Bataan ug 1 sa Compostela. Sa datos sa OCD-11, 56 ka mga barangay sa Davao Region ang gibaha ug 45 ka mga barangay ang adunay natigayong mga landslides. Dulan 300,000 ka mga individual o 72,568 ka mga pamilya ang apektado, samtang 7,600 ang internally displaced individuals. Dili maagian ang 52 ka mga kadalanan ug 8 ka mga tulay. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN. RMN News. Diretso Balitang Metro Davao.